Hello mga lodi, mga idol. Ako, may napulot akong mangga kanina sa daanan ko. Medyo may bulok na siya. Parang may tibak yata, may diki na. So, pwede pa ba ni? Siguro mga lodi, mga idol, no? Pwede pa ba ni? So, mo na akong istingan karon o pwede pa ka ni? Ito ning balatan mga lodi, mga idol. Na followers, balatan na to kay istingan na to kaon kung mapustlan pa ba ni, pero panitan sa nato mga lodi. Istingan na to ni o mapustlan ba kung dili manggaling na pamangkoy na punitan lain ko kay lami ikaw og aslo mga lodi, mga idol. Mga idol, no? Lami ikaw og mga aslom ba, oh. Tingan nagsuway ni kung okay ba ni, pustan pa man yang mga pikas gilid, mga gilid niya mapustan pa man. Wow na to, salod na to sa tong nanay sili daan mo lodi, salod to dira. Alam mapustan siya, no? Bantahon na lang ng naimurag tibak. Tagulay ulod ni. Buktanti dili makadaot mga lodi, mga idol. Puwakan ba? Puwak. Sayang hindi kaunon po. Tapos naapa mga lodi, mga idol, naapa. Medyo dabong-dabong pero pwede pa ni. Pwede ni siya. Luspad ang agi mga lodi, luspad ang agi. Pero pwede pa ni siya. Dabong manggod ni, mga tagak ba nga tungod sa uwan. Tumanggahan sa mga kalulahan ba. Di na may bunga kay gisprehan Manila di. Ang mga tagak ana pwede pa makaon. Nay uban arte kayo pero di makaon ani. Ako ram kaon ko ani. Ulit punta sa una ani katong eskwela pa ta, high school, elementary. Madto sa kantin para lang aning mangga. Nga tag 5 ang balot. Kay gutom man ang siyempre ka nang paingon sa hapon, gutom lami sima-sima labi nag tagudyoon ra imong kwarta murag mong baon dinagmay ra pod kanang estudyante ka gutom ang gayo lami ikaon kanunay na lang gutmon ba. Munang nahinumdum ko ani kanidto lami umpod day ni. So, importante nga dili kay ka yelohonon. So dira na mga lodi, mga idol, istingan nat nagkaon buwan na tog tuyo na naman ni sili tantog suka. Solve na. So ayan na to ni. Pisapon taning sili kanang murag gisog gyud kay nga kasili. So okay na, ready to eat na. Mga lodi, mga idol. Lami mangyapon. Bisag ahaton siya nga dabong-dabong pag
kangan kay astom-astom, asim-asim, lami gyapon. Okay. So kana lang for today mga lodi mga idol ha. Salamat sa pagtan-aw. Bye bye. Okay kay mga lodi. Okay, bye bye mga lodi ha. Salamat sa pagtan-aw. Terus padang agi ani. Lami kayo mga lodi mga idol. Lami kayo ang mangga. Salamat sa pagtan-aw. Slum kayo pero lami man pod. Bye bye.